Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Karen, 18 years old, single, estudyante. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Nag-apil-apil mangod ko og beauty contest tungod kay permi kong i-recommend sa akong kaila kamoy himong contestant tungod kay gusto man ko sa barog, may hitsura gamay og skinny ko. Pero ang problema kay dili ko puti ug may part ko sa akong lawas nga dark siya. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Uy, Karen. Hapit na sa dangatong intrams. Ikaw na sa dangatong muse. Ay, maproblema na sad ko. Sa isulob? Aladay, pwede naman gud nga mga banggod. O hangyoon na to si teacher nga pa-sponsor lang taniya sa imong attire. O pwede naman sad gud siguro nga miniskirt o sleeveless. No, di jud ko mag-sleeveless. Ha? Na jud ko'y problema ana ching na kay itom akong ilok. Unsa? Ay, medyo na akong problema karon uy. Kay kung may apil-apilan kong beauty contest sa mga pista ba? Siyempre, nabigyan na contest sa best in swimsuit. Unya, day, apil masabgod na milagom ang akong singit good. Sa imong barugday ingon anak ka? Ay, medyo na struggles na ako eh. Kung mapil ko contest, kay matagbaw, jugog tago o pahid og mga cream aron lang mupantay ang akong color sa singit na ako og kining dapit sa akong ilok. Ay, mao di ay nga dili ti ka makit-an gyud nga mag-sleeveless. Kay di man ko komportable. Magsige man ko tiklop sa akong pakuan day. Aron lang dili makita ang akong ilok. Mong, di na lang jud ko mag-sleeveless. Ay, nga nung maproblema man kagisuloob in town, oy Karen. Pwede raman sigurong mangabang ta. Ay, wala problema, anak ma. Kaya among teacher na ang bahala. Pero ang concern ako mo ba, kaya ako mong apan sa lawas. Apan sa imong lawas? Unsa man? Kasiksi ni mo ah. Sukad man ko nga nadaga ko ma. Nakabantay ko ba nga nausaban ang color sa akong ilok ug bugan? Ha? Niitom na siya ma. O conscious na kay ko ani ay. Di na ko gusto nga makita ang akong ilok ug singit. Ay, ikaw man sad god. Dili pa tuo. Giing nan dili mangibot og balhibo sa imong ilok. Ha? Makalagom taon sa ilok nga mabitad ba yung panit ana sa imong ilok nigbira ni mos balhibo. Maong makaitom na sa ilok. Nya, kini akong bugan ma. Wa man ni balhibo. Ngano milaggo man sab ni be. Day, kanang atong bugan ko no, ilabi na yun atong mga babay. Normal ako no ng mulagom, ilabi na madalaga na ta. Tungkol man ko no na sa atong rigla. Unsa? Ay, kumutuan nga normal ra na ginaoy. Tan-awan ng mga artista lagi be. Nganong puti man kay na sila bugan og ilok be. Ay, sus, daghan man sila kwarta, day. Kan afford man silang magasto aron maputi o mohamis ilang bugan og ilok. Ha?
So kitang pobre, antos lang tas kalagom sa atong bugan og ilok. Recorded by X Thunder Gaming. Delikit kay puti ang akong kolor, may pagkamuran ako. Pero lahi ra sab gyud ang kaitom sa akong bugan og ilok. Maklaro gid siya, maong gikan adto. Nangita na kog lain-laing remedy para lang mahayag-hayag og kamay ang kaitom sa akong bugan og ilok. Unya, Karen, ikaw na bilin din isbay, ha? Ayaw usa mo pang laga tong amiga ni mong si Gina. Kay marabadayon mo og way klase, di mo puyog bay. asa day ka ma? Ato kos merkado, palit kog isda. Kanong, Naming ito waron da. ma, na ako'y ipapit ni mo palit, pi. Sama na. Kagkadiyot sa ha, akong ilista. Oy, ubay-ubay gyud ay na. Oh, Karen, nanay mong gipapalit. Samang tao ni mga gipapalit ni mo, ay ape pa mang limonsito. Koy, nag-search kog remedy sa kahimtang aning akong bugan og ilok maba. Makaputi man ko nunis mga lagom-lagom. Unsa? Napagitawas, oh. Ay, suwayan lang nako og pahid sa itom na kong ilok ug bugan, ma. Ha? Ha? Makadaot pa namang gibuhat, girl. Uy, Ha? Nga naman ba yun? maka-irritate nagsamot sa imong skin. Kaaslo man ang limonsito. Pero di ba may cleanser man gani nga baligya sa tindahan nga may sagol nga limonsito kay makapaputi ko no? Hala no. Ang gisagol man daw sa cleanser. Kanang imo kay gidirekta man gyud nimo ang nod-nod sa imong ilok. Kinsang skin nga dili ma-irritate ano? Ay, sayop din pagnudnod na kong limonsito sa kumbukan og ilok. Jesus. Gisukaan na lang unta to nimo aron makidilaw na da. Tarong bayot ba? Unya, ang tawas? Para pawara man taw na sa baho day. Uy, dili na paputi. Ug karon sa man ka nangap like tawas pa. Matuhuman ako kaliko. Nasayop. Dapat inigpadong ka matuog mamahid og tawa sa imong bugan o sa imong ilok. Unsa? Naglibog na gid ko kunon siya akong buhaton sa kalagom sa kumbukan og ilok. Kay wa man gyud mauli sa mga gisuwayan ako mga home remedies. Unya, mag-apil-apil ba ako mga beauty pageants. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unyang pangutana, milag ko mga kumbugan og ilok. Tinuod ba nga mo ni mahitabo kung mudaga ng usa ka babay? Unsa di connection? O tungod ba ni sa akong pamanit o skin type nga morena ko? Ikadong pangutana, nag-apply ko og mga home remedies sama sa tawas og limonsito. Ipahid na ko sa akong ilok ug bukan. Tinuod pa nga dili ni makaayo kay harsh o maka-irritate noon sa panit. Ikatulong pangutana, mangibot sab ko sa balhibo sa akong ilok. Ingon nila kay makasamot ko nusab ni sa kalagom. Nganuman, unsaon man lang din ako ning balhibo sa akong ilok nga di masab ko no maayo kon shiban. Ikaupat og katapusan, kanang mga artista, ngano mga puti ug hamis man lagi na silag bugan og ilok. Unsa may gibuhat anak nila? Napa sila gihimong surgery, laser o mga bisan unsa pa nga gibuhat? Nga sa ato pa, kaming mga pobre, wala na may puruhan nga mo puti pa ning among bugan og ilok. Palihog, tabagi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Karen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, ka medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kang ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong bahatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga any job worth doing is worth doing well. Ano yan ang mga trabaho bitang taphaw-taphaw? Basta ba lang ba? Pero kanang nindot gyud pagkatrabaho, tininood kinay ikaw man sa trabaho. Malipay ta, tanaw. Di kayo dapat unta yun ani ana. Pero kung you did it to the best of your inyong capability, dili pa good perfect. So, that's it. Pero at least rin kamot ka. Okay? So, ang ato magtatampo ko ng kalawa, si Karen, 18 years old, single, estudyante ni siya, taga Cebu City, punto medical. Mag-apil-apil nung gudi si Karen og mga beauty contest niya kanang tawag gani. Nako na yung mga parte siyang lawas nga dili puti nga inomdomin ko sa kung kaila nga sige pilog nga beauty contest magdaan kuno to siya malita kay ikan sa kalungsod o sa barangay na hudton ng beauty contest tungtod na unsa ba nga daot mino yang naong umot ngano ka nabuyagan ko na sa kumutuan na oy basig na allergy lang. Okay, so na mga pungtahan na si Karen nga na mga parte kuno nga na itom ba to sa iyang sumas na bati ng tugin sa drama. So mayang pagpaminaw dahi sa mga taga Cebu City. Ug ngadto sa bago lang na kung nakaila, layo ni siya hasta tuning inyo. Woody Grappa. Woody Grappa diya sa Sibula Negros Oriental. Na ni siya musta man to mga tilapia da Woody, mayon tag okay ra, no? Adjaw raon Rakan Jaun. Guwapa ka rajaw, Juliet o si Frank Kamingi diya sa Siargao, General Luna, no? O di si Mistro sa mga taga asan ni sila Mambaling, no? Mga taga Mambaling, si Alan, si Usipina o si Sebia, nga Tuyan Naga, ni Maika Kayi, o si Albert day bago nakailan ako, o si Abis ba to? Abis nalimot ko to sa kong cellphone. Pero daghang kayong salamat yung pag-abi pagbisita din namo ngadto sa among lugar dito sa farm gahapon. Inaot nga matabangan mi ninyo sa mong problema. Okay, so unang pangutana ni Karen. Nilagom ang akong bugan og ilok. Tinuod ba nga mauni mahitabo kung madalaga na ang usa ka babaye? Unsay koneksyon o tungod ba ni sa akong pamanit o skin type nga murina ko? Ay yes, naamanggoy mga tao nga mana murina, na pution, na lagumon, no? O kini magong naay mga itom-itom ang color magud sa atong panit by the way magdepende magud ni sa amount of melanin. Kining melanin mo ni siya pigment nga mohatag color sa atong panit. So naay mga dark nga mga pigmentation da sa atong panit. Gitawag ni namo sa mong pagtuon sa dermatologist sa una og melanitic skin. Daghan kayong melanin sa imong panit mo nangurag maitom-itom, no? Maitom pwede po ni siya og ma-expose so mga radiation or mga unsa pa man diha nga sunburn or unsa diha, no? So naagid tay mga tao o naay mga tao nga naay mga itom-itom sa panit akong balikon tungod ni sa kanang amount of melanin nga naa diha akong balikon sa makausapa ang kining melanin mo nay pigment nga maghatag og kolor sa atong panit. Okay? Ikaduhang pangutana. Nag-apply ko og mga home remedies sama sa tawas ug limonsito. Ipahid nako sa akong ilok ug bugan. Tinuod ba nga dili ni makaayo kay harsh o irritate hinuon siya sa panit? Yeah, wow, pwede man ning limonsito. Gani kanang mild vinegar pwede sad, no? Makaputi ni sa ilok. Pero naagad tay mga cream ani, no? Mga mutya. Mga mutya nga mga panit kinanglan ni siya og butangan og cream, no? Naaraman ka sa Cebu City, Karen, no? Akong advice nimo, no? Adto kag Mabulo Skin Clinic, ibatan-aw kuno ning imong panit. Kinaya tong mga dermatologist, mga expert ya nga muhatag og ingnon ta advice nimo unsa may angay buhaton. Basta kay naay ni siya remedyo na mga cream nga ipalida ma-moisturize ang imong skin, anli mag-dry o niya maybe something to do with the exposure nimo sa gawas or estudyante pa man ka, no? Maybe
Pinmay kang ma-expose under the heat of the sun, mao na siya. Sunod nga pangutana, nangibot sab ko sa balhibo sa akong ilok. Ingon nila kay makasamot ko no sab ni sa kalagum. Ngano man, unsaon man lang di ay nako ning balhibo sa akong ilok nga di man sab kuno maayo kun i-shave. Na okay naman na siya na balhibo sa ilok. Just the same nga natay balhibo sa ibabaw sa atong mata. Ang uban mga lalaki na ay mustache, ang uban ay barbastirado. As long as limpyo lang ka. Ay mo lang na siyang pag-groom. There's nothing wrong with balhibo nga nasa ilok. Pero sa mga babae lagi pod, sabi na kung mag-apil-apil, mga beauty contest. So, mas maayo gadog. Why balhibo no? Nag-isa-isa ni mo si mong kamot nga naka-short sleeve ka o naka tawagan na ninyo. Kanang makita ang bukton, sleeveless. Mas maayo gumawa. Pero ang balhibo, makontrol naman na siya. Makontrol na siya. Uban mag-pick. Dili ka mag-pick or mag-pick. Adili man ko moingon nga dautan ang mag-pick, no? Depende ra pod nga unsa ka hygienic in doing the procedure or the process, no? Kinahanglan siguro mas maayo pod nga human ka mangibot diha, butangan nimo ng disinfectants or moisturizer o nga dili pod ma-infected ang naibtan sa imong skin, no? Ayaw lang po kanang ingnon ta palabi pod. Ayaw gi one time ba, gradual lang. Ayaw gi one time ihurot nimo. Sa mga beauty parlor o sa man sila mga trabaho nga ikuan ang balahibo sa underarm. Naman gani po'y ang uban ako musultil ako sa pubic area naman po gani po'y mo perform na no? Musud kag mga beauty parlor, they will do the job. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kanang mga artista, nganong mga puti man hamis man na sila bugan o gilok. Sa may gibuhatan na nila, naaba sila gihimong surgery o laser nga gibuhat. Sa ato pa kanang mga pobre walay puruhan nga maputi ang bugan o gilok. Na masay mga kana. Yes, na laser treatment. Ang pag-perform ni sa mga dermatologists to control the color and the amount of hair nga nadang dapita nga dili unta angay, no? Pero nga musultel lang ko ninyo nga galing ka babae man kano. Sa mga lalaki okay man nang naay balhibo sa underarm, pero sa mga babae preferably mo prepare good mo nga wala gyud, no? So naay laser treatment, no? Komune sa mga doso kan afford, sa mga artista nga sila mga kuan lagi atong tan-awon diya sa mga pelikula. Ani pud maayo pud nag-isa silang kamot dagan kang balhibo underarm, no? So naay laser treatment, naay cream onya balikon ako kanang lemon juice, no? Makatabang na siya with the proper guidance sa atong mga derma, no? Okay? So hinawta kasabot ka sa kong speaker nimo Karen dinhi sa Cebu City. Ug kanto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, mapasalamatan kaayo ako sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa mong Armen program. Taas tag rating sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat ug maayong adlaw.